Ay, masaba ha? Wala man siya ma. Nasa man? Mbot. Wala gani. Namagag. Pariya diri. Ang palit niya ko kanang kon ay kanang para sa ako sa ikuan. Dali. Ha? Ato sa art ba? Hawa ka nagkuan ko. Ito sa tatangri. Hi guys. Okay. Hawa pa. Ito bang dahil ay dudong mo eh. Marami kayo sa marami. Aba miras. Wala may mga bati. Kailangan. Aba. May petra hawa mo. Be. Di pa kung anak. Huwat. Huwat ha. Huwat. Kakaon lagi mo ani. Kainom mo ani. Murag awas na da. Napay. Tata. Amen. Oh. Dali Baro. Wala diri. Dali pariya diri le. Dali inom mo ani ah. Amen. Hello guys, ay nana siya iya ha oh. Shake. Mag-shake tag mango. Hello guys, si Ark ay akong gipapas na sementeryo nagtabanog. Nasa sa kuan nagtabanog ba? Uban akong mga anak. Nag-shake ko niya akong ipapas sila dito. Si Andre ni apas. Ilahan niya eh. Rak. Ali. Narak. Oh. Na shake. Nami di. Mami, yummy. Hello guys, napakang Andre. Shake na guys, shake. Nami. Yummy, delicious. Nangita pa ming nagkuan pa ming ark ay nagkuyog tud akong anak. Naman diri. Nag-shake nga dagaan mig na may nihatag na magbangga guys among silingan. Niyan ako nga ako lang ning nag-shake para makainom ang tanang bata. Tiknik. Mindset. Atong ikuha ng mabata atong painom shake para refreshing. Ako sa ninom sad ko. Kang ark ni kani. Duham gani kabuo ko.
Agad ako sa. Kang God po dong usa. Asas God oy. Nagkuyog kay gisang duha. Diba? God og si Ark kay nagkuyog duha. Oh, doon. Nagkuyog sila. Hello guys, na si Kuan si Ark na shake. Hello. Inom sila. Ikaw, Andre. Kita, Andre. Inom sila shake, guys. Asa si Rock. Oh, inom ka? Oh. Asa bless God, uy. Si God na lang kuwang. Akong anak. Asa kagitan niya? Ito. Laag. Tabanog siya. Kaning mga bata diri guys, kuan guys, di na ko mablakang ano man, ilado man ni sila. Ilado ni sila kay ako may tungod nako mo na ilado. Cheers. Thank you for watching guys. Bye.